sige. Mato ang aris ng lalaki, mga kasama. Kadako na nang pangidaron si Tintay Cinco. Matod sa kung lolo sa una. Aspikas din. Ah, sige, Veritas. Hello, Veritas. Ah, bro, good afternoon. Good afternoon, kuya. Ah, Veritas, sa tangi kalaga. Doon na ba, Santo Mama? Oo, salpon ko gamay. Wala na ganina. Okay, maurig hapon akong ikasalpon tubag. Maurig hapon si imong tubag ganina nga. Kanang ituhuan ni ato nga Santo Mama. Legend na siya, legend. Pagpasabot. Ah, na ay... history na ilibro anak nga nag-asoy nga mauna pero wala na siya katinuuran amang mga basahon nga kanang gitawag na tub legend nga usahay ipakatap sa uban na itong mga igsuon labi na itong mga gusto nilang kauto ng simbahan. Correct. Mauna nga ipakatap nila ng inana nga istorya nga dili tinuod. Tinuon kung atong sabton yun ang kanagaling pagtawag o santo bisag pagalik ka namin kag Holy Father. Tuwa man ang pasabot anak ka ng Santo Papa. Kaya actually, titulo man na siya sa Diyos, no? Correct. Holy Father. Oh. Lahi ng Holy Father nga nagpasabot o Diyos, lahi po ng Holy Father o Santo Papa nga nagpasabot sa katungdanan ni Pedro. Isip tinugyanan sa mga Yahweh sa Ginghirayan sa langit. Then, kana pong Santo Mama, kung ato ng sabton sa laing pagpasabot, mahimong tanang mga babae nga buhutan, pwede na itong tawag ko na Santo Mama. Absolutely. O, Holy Mother man na. Holy Mother o Santo Mama. Pero kung may yung kag Holy Mother nga usa sa kuan, nakadawat o nakahupot atong katungdanan ni San Pedro, awala. Walay Santo Mama nga nakalingkod-lingkuranan ni San Pedro. Kanalang kasamang Kenneth. Sige, salamat kanin mo kasamang Veritas. Sanindot kanin mo pangpaniud to sa tuwang kalag. Sige, salamat kanin Brad Veritas. At least matinawan ta. Mga na yung pagduda diyan nga dunay nakayaka nga Santo Mama nga nakayaka sa hawanan nga unang giyak ni San Pedro es baka katong naa. Sige! Inan ba maniudto sa tuang lawas nun espirituhan ng bahay doon na po tayo paniudto diyan. At least mangutana imong anak ugma. Oh, ma, na ba'y Santo Papa? Di na to na mabasa kay bisan ikaw di pugda mabasa kita ta puro gipili dili na lang awa man kumuging mga ako pare ang atong gitusubay diri ang tinugyanan palayog ra kog sa loob ni bro kay dunay pangutana sa gawas gohay ba Silbert Brad Silbert nag standby diha brada pedan si Brad Silbert sige gohay si mong pangutana Brad Silbert okay kasama Ken okay mo bisyo ko may hapon sa tanang nagpaminaw ron. Ayan sa Dilibaday tuod, katong-atong gi-announce ka ganina nga naunta tayo discussion no ban sa Iglesia ni Cristo. Atong ikasubo nga pahibalo sa itong mga listener nga madayon tungod kay wala man silang muabot, no? Maunang nakahisgutan lang taglaing topic nga maunang gihisgutan na ito ron. So, karon mangutan ko ni nalimot na ba kung ngalan na niya? Brad E.D. Baludo. Brad E.D. Baludo sa Piniling Nasun, no? Kaya, yeah, Brad, maing hapon, huwag muni ang akong pangutana. Sa Mateo 16:18, mabasa na ito nga si Kristo nagtukod o iglesia. Dayon, ikaw, nagwali ka o kanang grupo nga gitawag o piniling nasod. Ang pangutana, kinibang piniling nasod nga gisgutan sa Biblia o kining iglesia ang gitukod ni Kristo? Usara ba ni o lahi-lahi? Ang tubag, ana, ang tanang iglesia puro tinukod ni Kristo, puro dunay iglesia nga mga ilhanan. Usara ang ulo, ana, si Kristo man lawas. Pero ang iglesia nga tinukod sa itong dunay mga ilhanan, motong Isaiah 5:26 nga, ang kalahian sa pagtukod sa mga pusulis dito sa Israel, pinagi sa pagbalay-balay panugdo nila, apan sa pagpasiguli na sa dinhi sa Pilipinas, pagpasiguli sa gingarian, ilhanan nga gitawag og tinigom na sa Espiritu Santo sa Isaiah 34:16 ang tugbang ana tinigom man sa Espiritu Santo ang tugbang ana ilhanan Isaiah 5:26 nga pinagi sa taghoy pang pagtigom sa Espiritu. Okay, follow up Brad. Salamat no. Buhut ba ni may pasabot nga kining piniling nasod nga gisgutan diri sa Biblia particular for example kining 1 Pedro 2:12 mauning piniling nasod nga imong gipasakupan karon. Okay. Ang 1 Pedro 2:9 ako ba kami ba ang mao ba na ang imong gipasakupan tubag
Dili lang kay kami. Kami na, pero di lang po kami. Kung muto po ka mo dawat, kitang tanan na may usap ta, kung mo dawat ka. Salamat. Kay apil man mo ani, buot ba ni may pasabot nga ang inyong kapunungan nagsugod niya itong nasugdi ni Kristo ning kining piniling nasod o grupo man nga gitawag pinili, then gitawag man po nila ito o iglesia at sa Matthew Society Show. So, buot ba ni may pasabot nga ang inyong grupo mao na ang gasugod niya itong unang siglo, particular yung 3380, kay kining piniling nasod nga gisugutan dire, niya ito man eh, nagsugod. Niya itong pagsugod ni Kristo niya itong 3380. Anto ba gana ang piniling nasod o atong basihan sa panahon ni Kristo, sa panahon ni Kristo, pag-abot ni Kristo sa Marcos 3:1-2, aduna na yung mga iglesia dito nga natukod. So natukod to niya itong panahon na solahe gito. Wala sa unang mga adlaw. Sayas 2:2. Ang Diyos sa langit magatukod o sa kagingarian. Sa ulahing mga adlaw o ang mga katawan magaganay nga ito sa bukid sa bungtod. Ulahing mga adlaw, wala sa unang mga adlaw. Okay, salamat. Okay, sa akong ibawan, good. Diri naman na sa mga 19th century. Sa akong ibawan ka ng inyong isugdan ni Tatay Paulino Agapay. Mm-hmm. Dahil yun, ang katunggang Kristo 3380. So, katapusan na lang pangutanan ako, no? Yan, base diri sa 1 Pedro 2:9 kay Isgot. Apan kamo mao ang piniling katauhan, ang mga harianong pari ug ang balang nasod. Dini nagisgot nga ang piniling nasod diri wala ang katauhan, piniling katauhan na ay mga pari kay nagisgot mag harianong pari. Ang akong pangutana kanang inyong grupo na papoy mga pari. Sa 1 Pedro 2:9 sa imong Biblia, mga pari, mga saserdote nga mga pari na ay mga pari. So, may mo bang isulti nimo kana sa inyong grupo, kinsa kayo mga pari ninyo? Sa awa ang pundok, ug ibase nito sa Biblia, 1 Pedro 2:9, doon na ganyan gitawag mga pari. So, kaming tanang mga pari na diya. 1 Pedro 2:9 nga nagkayusa. Bala ang nasod nga gitawag ng mga pari sa imong Biblia sa Katoliko. Kitantana na di lang po kaba puro doon na original nga gitudlo din isa mo doon na yun na Okay, so sa amo sa Katoliko nga nag-claiming na anamo ang original nga pagkapari din kamo po nag-claim mga pari buot ba na ipusabot tanang nag-claim o mga pari puros tinood wala bagay ka nang gitawag na to dili tinood o piki ano yung kinamang ko yung mabasa sa Biblia nga pagbantay mo eskole ang mga adlaw na ay pagka magtutudlo po o sila yung pagka-istorya na ay pagka magpapari-pari po pero dili tinood but mo yun baka nako nga dili tanang mag-angkon nga pari-pari tinood ang akong tubag na ang wala magtuman o di magtuman ang mga itong di natuto gitawag o sa Mateo City 21 nga dili ang tanang nagtawag ka na kung ginaginoo kung dili ka to lamang nga nagtuman. Pero katong nagtuman, at gitawag ito siya mga gitawag mga harianong saserdote ng mga pari. Okay, salamat, no? Di na kumudugan kayo, napasiguro mga utana diha. Katulang, ganyang salamat, Brad o Brad Kinnett. Okay, salamat ko sa oras. Kristo mo eh, mong sige. Wala tayo yan, dili. Wala mo Kristo ito gibasan ako. Mga tao rin magtibang-tibang. Brad, sa muya, kunya ra. Doon ay pangutana si Brad Veritas. Sa Picas, hello, good afternoon, Brad. Yes, go ahead, Brad Veritas. Okay, akong pangutana atong itumbok ni Brother Eddie, no, sa piniling nasod. Go ahead, Brad. Copy. Brad, mayong hapon. Okay, akong pangutana, base sa imong gikutlo nga versikulo sa Efeso 2:21, nga matod pa ni mo, nga kining tekstuha, nagtudlo, nga ang tanan, bundok, puros tinuod, tinukod sa Ginoo. Ako magong ibasa dinhi nga, matur pa ako lang basahon na, wala magong sukuhi sa imong tudlo, kay wala magong nabasa dinhi nga, tanang bundok, puros tinuod, ni ako lang kudlo na, diya kaniya, ang tibuok nga tinukod, na usa
o nagatubo ngadto sa pagkatimplo nga balaan diha sa Ginoo. Kung atong sabton, wala siya maghiskot nga ang kanang pundo puros tinuod ang gitukod sa Ginoo. Ang gingon lang, diha kaniya ang tibuok nga tinukod, no? Tibuok nga tinukod na usa ug nagatubo ngadto sa pagkatemplo nga balaan diha sa Ginoo. Nganong nagingon man ka nga base nining tekstuha tanang pundok puros tinuod nga lahi man ang konteksto nga gisgutan aning bersikulo ha. Okay, antabag sa episode 2:21 ngadto sa 22 nga matud pa dito ang tanang tinukod matud pang Kristo ang tanang tinukod na usa kang Kristo. Unya sa episode 22 kay kita ginabalay sa Dios og espiritu sa og ginapuy-an sa espiritu sa Dios. Una nga kitang tao puro man ta templo sa espiritu sa Ginoo, puno man gingon nga ang tanang tinukod. Ikatulo, og atong basihan ang mga apostolis, wala na may mga apostolis karon sa nga atong makita nga nanaog nga mo'y nagbalay-balay na nudlo sa templo sa 2 Pedro 1:14-15. Nga kinsa may atong makita karon nga nagsaka-saka na nudlo dito sa balay-balay. Mao ang Episo 4:11 nga mao mga gasa sa mga pastor. Una nga asa man nabilong ang mga pastor? Nara sa naglanglaing mga iglesia sa Episo 3:10 nga aron madayag ang kinaadman sa Ginoo. Muna nga ang gitukod sa tong Ginoo kitang mga tao, muna gi-acceptar niya nga ang tanang tinukod na usa kang Kristo kaysa Galacia 3:28-29. Walay Kristiyanhon nitaong gawas na ulipon ka man og dili, babaye man og lalaki, kitang tanan na usa da kang Kristo. Okay, salamat no. Wala ko'y supak tong imong giingon nga magsaka-saka sa kabalayan kay manudlo. Ang punto lang nako din eh kay imumagong gihugtan nga tanang pundok puros tinuod, no? Nga ang gitumbok diri agkadto maning mga tao o mga pundok nga nahiusa diha ni Kristo. Nga matod pa sa Epeso 4:4-5 usa ka pagtuo. Ang imugong statement nga hasta tong dili parehas og pagtuo imo mang usahon diha ni Kristo nga managlahi man ang pagtulunan. For example, ang Iglesia ni Kristo nagtudlo nga dili Diyos si Kristo. Niya na apoy Kristiyano parehas sa kining akong ibarugan Katoliko Diyos. Niya kay pundok man puros mausa dai na nga dili man parehas og pagtuo. Okay. Mao bitaw nga akong giingon nga ang tanang mga tinukod sa Ginoo kitang mga tao kay kitang tanang mga tao dunay mantang nga gibarugan nga mga iglesia, mga denominasyon nga mga relihiyon. Muna nga ang atong pagpanudlo pud sa mga doktrina sa matag relihiyon managlahi ang Iglesia ni Kristo nagtudlo pud sa sama sa imong giingon. Unya ang ubang pong mga iglesia nagtudlo pud sa laing paagi. Muna gipasabot ni Kristo sa Epeso 3:10 nga aron nga pinaagi sa iglesia ang nagkaraiyang kinaadman sa Dios ikapahibalo karon ngadto sa mga punuan og mga kagamhanan diha sa mga langitnong dapit. Muna nga aron madayag ang nakalanglaing pamaagi sa mga kinaadman sa mga ang tanang iglesia nga ang tanang lawas ang lawas si Kristo naa sa tanang iglesia ga acceptar niya kay Epeso 5:23 si Kristo mong ulo og lawas mo ang mga iglesia. Salamat ta igsoong Eric. Dili ka ang buot ipasabot ani ni Pablo nga tanan nga tinukod nagtumbok ni siya sa lokal buot ipasabot kung may ingon kag churches lokal nga mga pundok pero nausa ra gyud ka pundok ya ni Kristo general nga buot pasabot ang primary niya ba ang kinatibuk-an usa ra man kay ningon si Kristo tukuron ko ang akong assembleya o iglesia singular man dayon kanang mga tinukod referring to lokal na. For example, sa Epeso, Iglesia sa Corinto, madaghan ang simbahan pero usara na in general ang lokal lang mo ay nadaghan. Kanya usara na kapag tuo wala na magsinumpakyay kaysa imong statement bisan dili parehas og pagtuo usahon man imo murag mawala naman ang concepts Biblia nga naay mga mini nga magtutudlo nagdiba nagpasidaan si Kristo ana kung moingong ka tanan puro susto sa tupa. Unsa naman dito mga tekstos Biblia ang gaisgot nga nagpasidaan si Kristo nga naay mga mini nga magwawali nga sa imong tunada mahimong tanan puros naman husto wala na may mini. Tubag na ko diha ug atong basihan gud sa iglesia nga gisgotan nga gitukod sa tong Ginoo
og nganong miingon ko nga ang tanang mga rin na usa kang Kristo. Pero dunay kalahian sa ang kanang iglesia nga tinukod sa tong gidaw, dunay kalahian sa paagi. Nga ang kalahinan sa paagi sa original gid nga tinukod sa tong Ginoo, Isaias 2:2 gitukod sa lahing mga adlaw. Og ang mga pastor po og mga nga nagsubay sa lakang sa mga apostoles nga ang ilang pagpanudlo sa buwat 5:42 nga nanudlo sa balaig sa templo. Okay. Ang paagi po nila pinagi sa pagwali, pagkumpinter nga to sa mga apostoles nga natigo ang mga tinunaan. Magberitas, murag wa na tay oras, magberitas. Okay, salamat og kung pwede samang kinit kung musugot na si Eddie, maka-schedule mo challenge ko sa iya anang nga tema. Kami nga mag-atbang kung pwede. Sige, why problema? Unsa may iyo ang tema? Magsabot lang muna kay hapit natong oras, sabutan lang ninyo na. So wala tayo yung panahon magkasama sa pagbadayon sa iyong programa ang sangka sa katarungan. Hangto na lang sa sunod ngayon, giyon samang tag nagsamang sibiyaan dunay gingon bisan dili managsama atong baruganan. Apa ni ang gihapon kami paghatag ninyo kagawasan aron ang inyong mga katungod mapadayag o mapanalipdan. Tugad bida glory, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Latchable Nationwide.